Boss! Kwarta na niya, boss? Naghaman kay kagyaw-yaw gan. Anang ikunin mo gani, dawata. Sige kagyaw-yaw, sige kagulbul. Oh, kwarta oh! Sana all. Ayo. Teman! Eh, Ini. Salamat. Sama. Wah, may mga sugat di kwadre. Sama ni oy. ayo. Oh, taman. Ngayong hapon dia, bos. Oh, may hapon sad. Kapsa ka na, boss? Asan na kami na, bos. Dili ko anak. Kabalo ko. Mga ayaw bukas. Kaning doon yung mga lawas. Tako, naglawas para na ako. Ya. Duno-duno na subri-subri. Kabalo na ko anak. Dili na ko anak ko ron. Saan sa buko na ko? Wata na mo. Asa man eh. Wala, bos ha. Pero sige, salamatan niya. Ipasudla ni Kas. Kadagkog mga lawas. Di pa lumihitag kwarta. Kita pa'y nagkaliisog, kita pa'y pigado. Kita pa'y pangayo ang kwarta. Mga aray. Naon ni siya guys. Mga kukuaway, mga klaro ba? Mga dauban rin. Anar na siya. Sayo na kayo na. Para wala ko ikadunit. Pigado kita. Okay, good. Saan mo ni? Boss! Boss! Kwarta na niya, boss? Naghaman kay kagyaw-yaw gan. Anang ikunin mo gani, dawata. Sige kagyaw-yaw, sige kagulbul. Oh, kwarta oh! Atay, nagmuna di ako ni. Tama kayo. Ako naman eh. Kapan ni mo? Oh, 1.5 pa tani. Na. Kapan ni mo? Kata pa, imo gidauban. Daga mo gyaw-yaw gan. Tama kayo sobre, boss? Wala na eh. Na lang eh. Silbin mo. Boss! Balik na ko. Boss! Balik klaro mo ah. Kaya tapos pa! Ayaw, di ba? Boss!